Pero lami kay ni pans kanto no. Then ato dayong i-sprinkle ato ang spring onion. Pwede mo gamit manok. Atong i-add ang carrots sa next step. O kana atong gisalon ang carrots. Apel. Atong isabaw ani guys is ang na. Then sabuan na to. Ana lang ninyo guys mo kuan ra ni siya mo tuhop. Kani nga part mao na ni siya final. Atong buhaton is kanang so mao na ni ang last nga ingredients atong i-add sa atong pancit bihon no. Ang cabbage o spring onion. Ilaos na nato. Tanawa hili. Oh. Medyo kuan pa siya. Basa-basa pa siya gamay. Pero i-add ni nato para maluto siya apil, no? So guys, welcome back sa atong YouTube channel. Atong lutoon karon is pancit canton, no? Gisalta. No? Welcome 2025. Una recipe na to. Palihita og pancit canton, no? Then, maggisal lang ta og garlic onion. Init na itong kaha. Distansya gamay be kay mapisik na. Garlic. Sayang ra kayo pero lami. Usan is paborito na ko nga recipe. Comment down below boy. Ginahan ba aning pancit? Pancit kuan ni kanto no? O kuan bihon atong isagol. Simple lang atong gipang sagol ani no para sa New Year. Usan ni na sa atong giandam sa New Year diri sa Cebu no? Cebu, Philippines. Then onion. Simple ra gud, imo ra nang gisalon. Onion mana. Na. Kamian ay. Paborito ni nako, no? Pancit, basic pero lami. Sinsa na sa background, saba kay nang hugas si kuya. Subang anggol be. Na bababaw ba na. Si Hailey atong kuan. Camera woman. Birthday girl pag December 20. Ano lang simple. Tinibutang na tong akong lamas diri is baboy lang. Pwede mo gamit manok. Nya, na ako'y stock diri sa kuan. Sa katong Cajun akong gibuhat. Salon na ninyo. Ayan, kagmamay kayo kay murag isog. Bag-o dito nagpalit ang gasol guys. Kay sus galuto ko sa akong Cajun ganina. Sakto ra gyud taon naka luto siya pag-uno na. Very good kayong gasol. Nakita gyud may gasol no. So kanila ako sa gisalon ha. So guys, next step tanawan ninyo is mag-add ta og carrots. Atong i-add ang carrots sa next step. O kana atong gisalon ang carrots. Og apel. Atong isabaw ani guys is ang stock sa atong seafoods. Simple ra kay ni, lami. Babaw be. Babaw ko ay. So happy new year everyone. Doon mag-add ta og kuan brut anya rato sang gisalon di ay. Uy, amba carrots. Muta pasayan bino. Kahumot ka be. Likot. Paborito ni Hailey, di ba Hailey? Butang tag soy sauce dai guys. Then sabuan na to. Nay na to tong kayo kay isog kayo. Then atong stock, atong butangag stock daghanon na to kay okay, stock sa seafoods. Add na to. Then ato ni siyang pabukalon pag-ayo. Then i-add na to ang ato ang pang i-add ang ato ang sani oy? Katong atong oyster nga sinagulag tubig. Daghan na tong sabaw kay
Daghan ato ang pansit. So balik lang ta. Ato sa ni pabukalon guys. Okay. So guys, mana bukal na tong kuan. Nikaon ko patatas sa kitchen. So next step na atong i-add ang tilawan sa din nato kay bawo kung saan naglami ani. Tilawan sa nato ang sauce, no? Ako din gi-addan og ground pepper pot. Mag-add lang ko gamay og salt, no? Then i-add na nato ang ato ang kanton. Mas nindot og dako nga kaha inyong gamiton para di mo maglisod ig-add sa kanton. So, ganahan ko dagang sabaw akong pansit kay para susi siya. Oh, so add din nato. Anak lang ninyo guys, kuan ra ni siya mo tuhop. Babawi. So, kani nga part mao na ni siya final. Atong buhaton is kanang lutuon na lang ang pansit kanton, no? Na, itong i-add mi. Rot. So, nasoda gid siya tanan. Then, i-add na lang nato dire ang katong. So, guys, ato i-add ni ang ato ang bihon. Na, gamay ra tong bihon kay nahutdan ko. O kubantay. Nahurot na di atong bihon. Na. Then, o kayo na to gamay. O, ana lang na to. Kuha na siya na to sa tubig. Then, atong tabunan para mo tuhop ang pansit. Balik lang tayo kahuman. So mo na ni ang last nga ingredients atong i-add sa atong pansit bihon, no? Ang cabbage og spring onion. Ilaos na nato, tanawa hili. Oh, medyo kuan pa siya, basa-basa pa siya gamay, pero i-add ni nato para maluto siya apil, no? Na. Kanilang nya gamay half ana nya kanay i-toppings ni nato. Ra, kusang ukayon. Kayon lang nato. Na, sus, kalami, nawa ang sauce, nahurot ra pod kay gisuyop sa kuan, pansit nato, no? Na, lami kay ni kay ang sabaw ning gigamit nato ang sa sabaw sa seafood boil, no? So ato na ning tabunan din paluto na dayon eh. So after 2 minutes guys, dara, wow, luto na atong pansit, bihon. Nay bihon nga gamay ra man klaro ang pansit may daghan. Pero lami kay ni pansit kanto, no? Then, ato din i-sprinkle ato ang spring onion. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw guys. So, mao na atong ikaduhang episode sa 2025. Happy New Year once again. Abangin ninyo atong mga recipe more sa 2025 o mga kanang food tour sa atong Happy Out Tatay Upaw nga channel. Daghang salamat. God bless.